Hello. Oh, Hello. may Brad. gabi, Brad. Hmm. May gabi kanimo. May gabi. Ah, Nawala man ka? Di ka na ko makita. Ngit-ngit ang imuha. natural na Brad, bisan asa man na. Ana naman Amo na ba? ako. Sige lang, Sige. ang importante magkadungog. So, Brad Cory, nung sa may imuhang sikta, Pangutana. sa Katoliko, SDA ko. SDA, Seventh Seventh Day Adventist. Adventist. Unsa man, general o local, unsa man? Daghan mo guna. General. Okay, Nakuan sige. ko. Asa gani lugar nimo, bro? Nakuron sa kuan. Sa Bukidnon ko. Pero Hmm. karon ako sa Thailand. Abroad ka, wala nag-abroad ka, wala ka sa Pilipinas. Wala ko sa Pinas ron. Mhm. Sige, sige, So, wala problema. So, unsa may imong pangutana concern nimo, Brad, sa kining kuan? uh, Imong pangutana na ko ba? Oh, Ah, na- about sa reformers. Na ba kay bakro ani, bro? Katoliko man ko, di man ko SDA god. Pero na kay background about sa nahitabo sa reformers. Unsa sa Reformation panahon sa 15th century. Sige daw, Brad. Na ako'y Ang gamay, pangutana na ako, bro. na ako'y naibawan. Unsa may gusto nimong ipangutana diya? About sa panahon sa Waldensians, Hmm. kang Luther, kang Jerome, kang John o kang Charles Wesley. Hmm. Pangutana na ako, Brad, katong pagkamatay nila kay gipatay man sila sa Katoliko sa mga pope, sa mga kadagkuan. Pangutana na ako, bro, gitugot ba to sa Ginoo? O ang balaod sa Okay. Nangutana na ko, mutubag na ko? awa pa? Oh, sige. Gitugot ba to sa Ginoo nga patyon sila? O ang balaod sa tao o ang balaod sa tao ilang gisunod o kalagdaan? Hmm. Na kay dokumento bago ko mutubag nga gipatay siya sa to si Jerome kinsa pa to? Si Jerome, John Wesley o John ang Wesley. grupo sa Waldensians. O kining gitingon nimo Jerome mao nang gitawag o kining Jerome sa Katoliko? Mga kuan na sila, mga Katolik yapon sila nga nagtuon sa Biblia aron Okay. Si Saint Jerome mao man ay naghubad sa Biblia. Naka dokumento nga gipatay na sa Katoliko? ay pa magkuha sa laptop para di mangguro nimo makita guro gyapon. Then, Padi asa nimo So, nabasa? at pa pa O nadungog mo na problema. Asa nimo nabasa? wait sa. Kaya nga akong nabasa sa kining gitawag dugong sa kining chat GPT o sa kining gitawag o Google si John Huss napatay man to uban pa pero kanang ingon nimo si Jerome ug mauna ang Saint Jerome namo sa biblical scholar asay dokumento nimo. Ay pa. Akong i-open ha. Sige na lang Di i-open sa akong laptop. wala pa'y klaro na pero kanang kamatay nga giingon nimo ang Inquisition na but pasabot nimo anak Brad. Ulat sa. Ang madugay man ta kung mangita pa ka. So, about sa Waldensians. Okay, Waldensians ta. Ang ipasabot nimo ang katong nahitabo nga Inquisition. Hmm. Tama ko dili. Tempa. Inquisition man Dali na. raman siya. Ano siya Inquisition? About sa pagpatay sa Waldensians. Mao lagi Inquisition lagi na. At nagbasa ka Brad? Ang pangutana na ko, gitugot ba tos? Gisugo ba sa Ginoo ang pagpatay sa Waldensians? Tingnan na kasi mong pastor. Dili gignan ako ipakita si mo mismo
unsa nga history imuhang kwan kay pahake nga ako gipangitay. Okay. Sige padayon lang kay kung may Sa gusto mo Google man mo, di ba? pwede ko man ang tubagon nga way libro. Pero mas mayon nga libro. Okay. Para kwan So, unsa may imuhang referensya ana kay pangitaon kanimo ginana kita na nimo. Okay, nara. Kan pa git lang. Git lang. Sige, iyaw pa sa brad. Pangatana sa brad, kaya lang ko giukay nga libro. So, basa. Okay. Sige, unsa may Yun na din, the Waldensians were persecuted primarily due to their beliefs and practices, which were seen as heretical. Bakita ni mo? yan pa, wala pa kay nakiki pangita. Sige, basahan lang, maminaw sa ako, mintas nag-ukay pa ko sa mga libro. Notably, Merindol Massacre in 1545 was a significant event where Francis I of France ordered the execution of the Waldensians, leading to the death of hundreds or even thousands of villagers. This massacre was part of broader pattern of persecution that targeted the Waldensians who sought to live according to their own interpretation of Christianity. Okay? Yung na diri, Catholic Church. Akong pangutana, Tepa, sugo. tempa. Katolik. Ito to. Ayaw No, po lang. Unsay rason nga nung gikuan sila? Wa man mo basahan ka sir. Heretic. Butang siya heretic, di ba? Pero according sa Catholic Church Japan. Unsa So, ang pangutana nato gisugo ba sa pagpatay? Ayaw ang akong pangutang sa imo reason nganong sila gipatay. Ang pangutana nato, ako mong pangutana ganyan may mutubagon. Mao lagi, Tugot usa ba? pa pangutana sa imo Ang nga sugo. imo mo kung gipangutana dayon sa charge nga wa pa nimo ipasabot ngano. Ang akong pangutana tubaga sa Ngano ba unsay rason Ang nganong gikuan sugo establish ba? mo unsay rason? Unsa accusation nila diri is gibutang nga heretic. No? Were persecuted primarily due to their beliefs and practices, which were seen as heretical by the Catholic Church. Mm. Akong pangutana, Mm. katong nga nahitabo nga massacres, pagpamatay, persecution during 1545, Mm. ang unsa man to, Ginoo ba'y nagsugo? Mm. Pa para napay ka pan bro. Okay. Okay. Sa te pangutana nimo palihog? Sugo ba to si Ginoo? Gisugo ba ang Catholic Church nga patyon ang Waldensians o i-persecute sila? Okay. So ang pangutana nimo gisugo ba? Mm. Na nahibaw ba kag unsay mga heretic sa unang panahon ba? Ikaw, akong pangutanon, Ha? unsa may imong pagsabot sa heretic? Di ba nahibaw ba kag unsay mga liho kaning heretics kaniadto? Ikaw may nangutana. Kabalo kung naka-background, gusto po ko makatong sa imo. Okay, ang heretics kaniadto dili lang pareha karon ninyo.
dili pareha karon nga mga heretics nga mga protestante. The word heretics karon kanang mga giila nga mga sayop og tinudloan wala mo conform sa Iglesia Katolikang tinudloan mo na heretics karon, pero ang heretics kaniadto lahi tungod kay ang mga heretics kaniadto kung imong basahon objectively ang kasaysayan mupatay og taga simbahan, mupatay og taga gobyerno. Giila na silang building na. Ayaw sa tubag man ko. Litubag man ko. Sige. Sige, tubag. Dili lang na sila mga rebelde kaniadto, dili lang na ingon nga mo atake binaba pareha karon. Kung dili kaniadto, mo patay na silang mga tao po nga taga gobyerno, taga simbahan. Ang simbahan kaniadto, usa lang ang gobyerno ug ang simbahan. Ug ang kalaban nila mga heretiko. Mao nang natukod ang Inquisition. Tungod kay ang simbahan naluoy sa gihimo sa mga hari nga Katoliko kaniadto nga masuspitsahan lamang nga heretic tunusan dayon sa kinabuhi. Mo na nga nagtukod Inquisition aron iimbestigahon kinsa gitong kalaban sa estado o sa simbahan. Mao na ang gitawag og Inquisition kaniadto. Pero dili ang simbahan maoy mo-order nga sila pagapatyon kung dili ang estado na raw American history. Basahon ako ha. Kay kasagaran man gud sa inyo ha mutudlo mo labi ng mga pastor bias ingnon dayon iduot ang simbahan aron pintahan ang simbahan nga dautan. Pero wala basaha ang objective history. Ningon kay kag objective ang kanabang kinatibukan. Kung sa ginitabo, basahon ako ning American, kung makita nimo American Education Encyclopedia. Basahon ako unsay nitabo. Kinatibukan o tumong? Ha? Kinatibukan o tumong? Mayroon kang objective sa kinatibukan o tumong? Kanabang dili bitaw siya one-sided. The word objective ang dili one-sided. Subjective man kayo ang uban gud nga kuan dili man pag siguro tanan pero subjective ang uban ang ilaha lang gusto dapat mobasal mahitungod sa Inquisition is dili subjective kun dili objective unsa ginhitabo mabitaw nang sige ko pangutana sa imo nganong rason unsay rason nganong gipang silutan man na sila nilibkas jud ang imong baba nganingon ka nga heretic pero wa ninyo basaha wa nimo tingkaya unsa ning heretic kaniadto ug heretic karon. Ang heretic kaniadto lahi karon kay ang heretic kaniadto rebellious na, mopatay, mosunog na. O kining gitawag mga pidbahan. Mura og imo ra ginanadunggan guro nga mopatay mosunog ang mga naikwan. Usay na dunggan sa kasaysayan bago nagbuklan diyan ang kasaysayan nga gisgutan diha. Wala nimo ang gisgutan dire kung may kang heretic kanadto gisgutan ngon suman sukwahi kung gawas sa iglesia wala sila mao heretic kaniadto giila ng heretic ang trabaho ana mo rebelde sa simbahan ug sa estado kay ang simbahan kaniadto di estado isa ra man niya ang trabaho nila dili lang ni hulga ni sila sa peace and order kaniadto wala mo na basahan nga ito akong pasabton bro mo yung kita heretic gani gitawag ni sila heretic tungod kay nagsunod sila sa dili ay isa po munang nakuha naman ang gusto ano kami na sa mo brad kami na sa ko ang terminong heretic kisay naghatag na ang gobyerno simbahan mo ang Catholic Church ngano mo define man ka sa dili imong termino kung ano man, gitawag sa heretic tungod kay expose na mao na meaning sa simbahan nga word nga heretic nga imong gihulman. Di ang pangutanan nako atong ibalik sa nila. Mao gani sayop lang imong giingon. Kana pag ingon mo heretic, sayop lang ang word nga heretic. So kuhay ba kontra sa simbahan niya ang trabaho sa heretic dili pareha karon. Wala nimo tubaga akong pangutana. Wala ni mo tubag ang pangutana. Mao gani. Ang pangutana nako gitugot ba to? Gisugo ba sa Ginoo ang pagpamatay tao? Basahon ako sa Biblia. Oo. Depende sa sitwasyon. Gitugot brad. Aman mabasa nga
apat yun ang Waldensians kay gisugo sa Ginoo. Anong ngita makagwaldinsyans nga kuan man na. Kanang gitawag historical man na nga kining kuan. Pero mato pa nimo ang pagpamatay sa mga heretics pinaagi sa gitawag og kining kuan naa na sa Biblia. Gitugutan Una. na sa Quran. Si Moises 3,000 man ka tawo ang iyang napatay. Ang pangutana, Ni kalaban man to sa iba nga panahon. diba ang gitubag ta ka. Gitugot mas Ginoo Oh. gitugot. Ang dili ang Waldensians akong pangutana. Lahi man ang Ang Waldensians, Brad, sa history na. Ang imong pangutana, gitugot ba sa Ginoo? Sa to pa, mo invoke ta og pulong sa Ginoo, gitugot. Kasi si Moises, 3,000 kapin ang iyang napatay. lahi ang panahon ni Moses kaya naman direct ang command ngadto sa Ginoo. Tubag, ayo, kwan, tubag. Lahi ang ilang history. Pero ang Diyos gyapon mo ay nagtugot nito. Kay ang Diyos kanya dili man mingon nga nausab na ang Diyos karon, mao man gyapon ang Diyos karon. Mao man gyapon nausab na ang Diyos, di man na mausab. Ano kung wingking mo po magsugo di po sa inyo. Direct yun ang contact sa Ginoo sa inyo Oh, lahi na ng istorya. Ang gitubag talang kasumala sa isyu sa imong pangutana. So makaingon lugar ka nga gipamatay o gipersecute ang Waldensians tungod kay unsa man gitugot sa Ginoo. Oh, Oh. ang kining gitawag imo gipamatay. So ang pagpamatay depende gitugot na sa Ginoo, depende sa sitwasyon. Ang mga heretic, balikon akong tubag, ang mga heretic ayo pagbasa lang ng gihatag sa imong pastor. Ang mga heretics kaniad ko mo patay na makaminaw. Wala ko nagkuhan po pastor. Sana man ka, Brad, kung inana ka, i-remove ka na lang ka. Kaya inisulod ka bitaw kay mangutana ka, gitubag ta ka, musapaw man ka. Ako nag-explain ko. Ano man, kay di man nimo gitubag. Buhat ta akong tubag, ayaw pagsapaw. Kung mo dili na kaganahan mo ko maminaw, di undang na, hawa na diha. Mo i-remove ta lang, na lang. Kaya kung maminaw ka ka, ako. Digi ka katubag kay lahi man nimo bansa. Gitugot sa Dios. Ngano man sa panahon ni Moises nagtugot ang Dios, 3,000 kabok na matay niya. Ipatay niya. Ipaside niya, wala og too. Oh, tubag ta ka wala. Tubag, di lang kakangay. Sunod. Ang akong tubag ana, ang sa unang command, ang Ginoo magpakita kay Moses. Brad, wa man ko mangutana, Brad, itubag ko sa imo. Ngano mingon makag ang imong tubag, wa man ko mangutana. So, muna galisod kag kuan. Oh, ikaw rin nagtukod ka lisod, pero gitubag ta ka, di lang kakaangay. Di mo ka kasulod, bisong saon. Dahil galisod ka Ay, galisod. Gitubag ta ka, ang imong gitugot ba ni sa Dios? Gitugot. Panahon ni Moises. Oh, di ba na? Ang pangutana na ko, sunod pangutana. Sunod ang pangutana. Ang sunod. Ako na po mutana pag kumani mo ana. Ako pangutana. Po Francis. Ko na panginawa ko. Ako man mo pangutana na karon to bagong taka. Sunod ako na po. Pero dili gini mo matubag. Dili, ayo ngano mingon man ka, huwis ka ba nga mingon ka di na ako matubag? Di man gyud ka kauyon sa kong tubag. Mingon gyud kang wala ko matubag. Oh, sige na ako pangutana. Tubag na ko, ako na po yung mangutana. Kaangay kag sa dili. Oh, sige. Lagi. Kay di man ta makabot sa imong opinion, imo ang idea. Sama sa imong kaugalingon, di po ko kabuot, paminaw lang. Okay, sharing, sige. Akong sunod pangutana mo, maminaw ko mo. Dahil man ang sharing, mutubag ko, kaangay kag dili. Pag humana ko, ikaw na sad. Ana ra na. Relax lang ta kay. Wala mo ko. Wala mo kung sa pagtuon ni masuko na ko. Di ko. So, muna ikadawang pangutana. Wala pa kung masuko pa, hunghong pa lang ni. Ha? Hunghong pa lang ni. Hunghong pa. Pariyo ta, hunghong pa. Relax pa kay Kuani Pod. Akong pangutana. Kung gitugot sa Ginoo,
Nganong mangayo magturi si Pope Francis? Kayo nagpangutana, ingon bitaw ko gitugot, ayaw butangig kong reform your question kay di mao. Okay, kay gitugot man sa Ginoo. Okay? Kung kay gitugot sa Ginoo, kinahanglan ba mangayog suri ang Pope na si Pope Francis sa naitabo sa Wilding Chance? Manakag pangutana kay pag-ipan kay pagtingog nara. ang tubag na bato. Okay. Sige ha. Wadi ra ba kana ko makita tingog dayon pangutana tubagan na brad. Ana ba? Si Pope Francis nangayog pasaylo ngadto sa Wilding Chance. Akong pangutana kay gitugot man sa Ginoo, nganong mangayog suri si Pope Francis? Unsa nga dokumento sa Wilding Chance siya nangayog pasaylo? Tanawa sa screen. Asa man diha? Pope Francis apologizes to Wilding Chance. June 22, 2015. Sige, klaro be ipakip kantong pa be. Di ba di maklaro? Ano? Unsay pangutana ni mana? Asa ni unsa nga website brad? www Dili lagi na akong libro. Wa ko libro, wa ko na minog pastor, wa ko na minog pare. Bro, paminaw god unsa nga website ba imong giable kay No. dili ako nara. Kay ang imuhang kuan dili maklaro. Unsa nga website lang kay para paminaw na ko pagkauman akong i-search. Dagan isa nga website ta. Na isa nga Naraon. Makita kay pa ha. Unsa to? HTTP unsa to? Man diha. Sang kana lago. Kana nga website. Iso na control sa imo hindi na pud ta friend pod sa Facebook, no? dw.com, no? Okay. Unsay pangutana brad? Kung gitugot ang pag-persecute, gitugot man sa Ginoo ang pag-persecute. Sa ito ikuan mo pangutana kung gitugot. Kung gitugot sa Ginoo, gitugot man sa Ginoo, mo may mong tubag, gitugot man sa Ginoo ang pagpamatay, ang pag-persecute sa mga inosente nga Wilding Chance. Dili mali ang imong question. Di na mao as if nga ikaw biktima, di man na maong kuan diha. Wala man na sila. Dili man na sila sa gitawag biktima. Diretso. Okay ha. Gitugot man sa Ginoo pagpamatay, pag-persecute sa Wilding Chance. Dili lagi. Nganong nangayog pasaylo si Pope Francis? Una, i-correct na kuha dili word persecute na. Klaro ana Dili man persecution. Klaro ana Wilding Chance Temple declaring the persecution of the minority as unchristian. Dili na Persecution sa persecution. Klaro ana persecution mabasa. Mao bitaw ang iyong ko subjective na. Dili tubagon ka lang ka. Tubagon ka. Di ba ka makikimalik ko kaya ako rin nagibasa. Mao gani, termino man na sa bias nga historian. Ano unsa? Kung bias lugar ang Google. Sa to pa kung mogamit ni Google motuo ka nga ang motuo na mo. Ngano mo ingon malagi mo nga ang mga Katoliko Google gisaligan dili Biblia. Tuo na kakaroon og Google. Bawging akong gihatag sa imong Google no kay kibalo ko nga mutuo ka Google. Karon di ka mutuo. Di ba motuo ka na ba kay mo tanong ko kanito ko ana, nituo ka ng Google. Unsa nakasulat diha? Okay, timpak yung mga nanawag na akong asawa. Kinahanglan na guro may moabot sa kwarto. Okay. So, salamat si brother. Sige, kadit lang. Ang pagpangayog pa sa ni Pope Francis, wala nagpasabot ng mali ang gibuhat sa estado ug simbahan. Nangayo lang siya og pasaylo tungod kay dili manggod ingon nga iyang gidinay nga kadtong nagpamatay nga mga leader sa estado mga hari
Katoliko mangguto o anak mangguto sa Santa Iglesia Katolika. Gipangayuan niya pasaylo kay ang balaod sa Santa Iglesia Katolika nga religious dili mo patay. Samantala ang sibil maoy ni hunos og kinabuhi. Nangayo siya dili tungod kay order sa simbahan nga patyon. Mabitaw gitukod ang Inquisition karon ang mga inosente malikayan nga maapil sa kamatay apan nangayo siya pasaylo tungod kay ang nihunos og kinabuhi Katoliko usab nga membro niya nga naa sa estado nga mao ang mga hari nag-order. Mao nang sa Queen Elizabeth, mao nang mga Katoliko na. So mao na iyang gipangayo ag pasaylo kay dili man tudlo sa Santa Iglesia Katolika per se nga mopatay og tao kundi ang estado man. So gipangayo niya pasaylo tungod kay anak manggihapon ni sila sa Santa Iglesia Katolika bisag wa ni sila tuguti gumikan lang kay doon na sila gahom nga sibil. Mao na ang pagpangayo sa Pope dili kay doktrina sa Katoliko nga mopatay gyud og tao. Oh, bisan gani ang Biblia Salmo 9:11 nitugot man ang Dios nga dunay inquisition. Basahon ako, wala ka kabasa ining salmo di ay. Nga naa man na sa inyong King James Version akong basahon na para makibalo ka sa giingon sa Biblia. Mao na diha, kailangan kamao ka mo tan-aw ang gipangayuan sa Santo Papa dili kay nasa kuan siya kanang nitugot siya pagmatay kay dili man na ginadoktrina sa Santa Iglesia Katolika. Gani ang mga Katoliko manggani gipampatay sa laing nasod. Oh. Nangayo sa pasaylo kay ang naghimo og pamatay nga wa gitugot sa simbahan mga anak man sa Santa Iglesia Katolika. Mo ni pagpaubo sa Santo Papa. It's mo? So, pwede ko taga-ay ko na mo alagkuan kining source nimo. Basahon na po ang Dios nagtugot sa Inquisition. Diba akong gipangita, Salmo 9:11 o 11:9. Diba? In this version na kung makita nimo. Kung basahon ang Biblia. So mo na diha, mosahe manggod kung minaw lang tago sa kasay, di ta kakuha kung sa tinuod. Kay nangayo og Santo Papa guilty dili man tanang nangay pasaylo guilty. Mali man na. Sa balaod dinon mingon gani kag mga pasaylo that is guilty in the eyes of the law. Pero kung mingon kag kining sa simbahan that is humility. Nagpasabot nga bisag dili niya gisugo tungod kay iyaha man ang mga sakop gipangayuan niya pasaylo. Ano gitawag humility? Dira. O paminaw brada, bisan ang Dios nitugot og Inquisition. Kaya mo man na, issue man na sa Inquisition, God. Tama ko, dili. Tama ko, Brad. Issue na sa Inquisition o dili? Basasa. Di ba? Tama ba ko? Issue na. Be honest lang ba? Dili kayo mag-cover-cover. Yawa ra mag-cover-cover, God. So, kanang issue na about na sa Inquisition o dili? Okay, mo man ay magikuan. Tubag ako. Tubag. About na sa Inquisition o dili? Inquisition. Sigurado ka? About ba sa Inquisition o dili? Yes or no lang? Yes. Kung dili. Kung Kabalo yes, ka? no. Okay. Okay. Gusto man nimo nga ako mo Dili explain. ba? Nangutana lang ko nimo. Ako may explain kay mutubag na ko. Oh, sige, tubaga sa Oh, di, ang akong pangutana sa imo, kana siya tanan about sa Inquisition o dili? tubaga sa ang kuan, tubaga sa ang imong kuan, kaya ako nang tubagon. Di makakuan, lupig pa man nimo kining umang. Matungod na sa Inquisition ng atong gistoryahan o dili? Tubaga sa O siya tubaga sa, mahitungod ba na sa Inquisition? Tapoy magka-istoryahan, Brad. Gabiin na kayo. sige. Okay. Kay tungod gi, muo Diba? ko. Sige sa Inquisition. Oh, nakaro magay nganong dugay pa man ka kay magpaigot-igot pa man ka. Unsa may purpose nimo? Oh. Suko. Di ba? Gusto kang mamakak? Laro yun Mamakak. Oh, nganong dugay man ka naara man dai Oh. lagi na. Okay, karon ka. Inquisition, narang Inquisition. Ako ipasabot sa imo ha. Di ba? Ang Nara. akong pangutana kana bang atong istoryahan karon kana pamatay may tungod ba na sa Inquisition o dili? Oh,
Tungod sa Inquisition, tungod sa gidinay nila ang doktrina nga purgatory. Adi ayo na ko na. Ang akong pangutana lang, gusto lang ako makikidungog sa imo. Kaya mo nga magkagkuan dugay paguman guilty ra day gyapon. Di mo ka guilty. Inquisition na. Kabalo kong Inquisition. Dinahan sa doktrina sa purgatory. Brad, nganong dugay man kamingog Inquisition na. Nga karon ra man kami. O yun. Nganong Taga-anti ka og chance nga ikaw mo explain. Kini ka malinaw ko. Kay mangkan mo ingon nga Inquisition na niya mo amin ra day kag gihapon nga Inquisition din ang isyo. Unsay pagtuon mo sa kuha? Diba? Basta Diba kasi rason mo nga dugay ka. Sige, Inquisition. Sige, Inquisition. Mo lagi Kabalo ka, na anong dugay man ka. Tubag Ani, anong dugay? Akong tubag, anong dugay? Tama ko rason nimo. Naakay ka og galingong tubag sa imo Muna Dili. gusto ko maminaw sa imo Di man na magtubag sa kong pangutana. Dugay ko nimo itubag pangutana ko about ba na sa Inquisition nga isyo. Dugay ka ni tubag. Mao nang gipangutana ta ka kani ni uyon ra man kaday gyapon unsay rason nimo nganong dugay ka ni. Yes, okay. Muna pasabot. Inquisition, sige. Brad, Ako ikuan po sa Inquisition to. ang akong gipangutana na nimo rason nimo nganong dugay ka ni tubag. Pagkalayo nimo Wow. Wagi kay katubag, Brad. Kuan Eh, ka si story. Inusinti pa ka. Inusinti pa si story. Tanghawa layo ra ka kaayo. Palusot na ang Inquisition nimo. Di ka katubag. Ang Biblia di mo makita. Wakay tubag. Mo. Ganihara ka. Wakay katubag. Unsay rason Kasabot ko nimo. Wawa kay katubag. Inquisition man din na. Wakay katubag. Ito balik. Kana untang kadto kontana kato akong pangutana primero nga about ba na sa Inquisition. Yes. Daghan sa palusot. Wa naman ko magkinahanglan Wakay tubag. akong pangutana sa imo unsay rason naman pagkahinay nimo Brad. Ay. Yes or no ra. Gitugot o dili. Unsay rason nimo bukod lang og. Hilid Unsay na ka. rason nimo nindugay ka nito bag. Tubagan na tong imong Tubag basahon. na ako, dili ko motubag, nakoy tubag ana. Oh. Bisag wala na ka to, bagong ko na ba? Balik ka ng Inquisition. Oh, gusto ba ka to? Wala ka Nakoy gubat rason na. mo. O tanawa diha palandaan, wala ka. Inquisition lagi na. Gusto. Di ka mo padayon. Di ka katubag. Nakibalo na ko kani uyo na ka ni yes na ka. Sa una pantana, karon nangutanan nako nganong nadugay ka unsay rason? Nanuod na may nung kabrad. Di na may nung kamutubag. Sa tubag ako, di ka katubag no, diha palandaan, di ka katubag no. Inquisition ka na. Mao lagi, wa na ko mangutana ana kay mao man akong pangutana unta. Yes or no man tana karon. Wa na ko mangutana ana. Ang akong pangutana ang dugay nimo pagtubag unsay rason? Kabalukong kabalukas tubag. Kabalo Ano mga tana pa mga kabuha? Mao lagi unsay rason nimo? Gusto na ko may bawang. Kabalo na kas tubag, ana. Mao lagi unsay Inquisition na. Buging tana tika. Inquisition na daan. Ipahibalo unsay rason nimo nganong dugay kang tubag? Nabtan na lang kag time. Nanawag na po akong asawa. Wa pa katubag. Mo gani, tubagon ko ni bisag wala na ka. No. Mga naipit ka no, kay di ka nagtago-tago Hindi ka na may ang rason nimo. Wala kay katubag. Puro sure wa kay katubag. Balik-balik na kasi yung Tubag Inquisition. tanawa niya, paminawa. Bisan pag Biblia imong itukod, Ang akong wala. pangutana, unsay Time to place ang lugar. tubag. Ang lugar kinsa mga tao ang gisugo dili na Katoliko. Dili katubag sa kung pangutana diha palandaan. Dili na Katoliko ang gisugo na sa Biblia sa Salmo. Ko about ba na sa Inquisition, balik-balik pa ko, dugay kay ka. O nya kalit lang kag ingog yes. O wa na ko makinahanglanan ng yes nimo. Rason na nimo nganong dugay kay tubag. Ako nimo tubag sa imong Biblia. Sa lugar pa lang igsuon. Rason. Isgutan pala nato ang time. Unsay ang rason lugar. nimo? Walay Katoliko ang nga time. Kung dili igsuon ang naa diha unsa man So, mga Israelita ug laing rason tao. mo, Walay unsay Katoliko, rason walay mo igsuon ba? ang Katoliko diha nga time sa Salmo. di magkaminaw sa So, rason nimo. Arita speak up be. Dahil wa makay rason. Oh. So mo to, gidinay lang yun. Gidinay sa Waldensians. Motong sa Inquisition, gidinay nila ang doktrina ng purgatory. Kundi kag maayo Noong di nasuko, ang Katoliko gipamatay ang Waldensians. Dihang maipit na kaningon na kag yes. Pero dugay kay kang tubag. So gipangutana ta ka karon unsay rason nimo nganong dugay ka ni tubag?
Kaya kagamay ang puta. Padak umala ng Inquisition. Tingnan lang ba kay katubag yun. Ang dagang sa atong diskusyon. Unsa rason nimo? Di ka kahatag May to. balaan ba ni mong may kaalam nga tao? Kaya ano man, magbalik-balik ka rin tubag. Guilty ka? Pangutana. Guilty ka sa imong kwan di ka Guilty mo kung tubag ito. Explain gani ko, di ka maminaw. Di nangutana man ko Sige nimo. kuhan, di pa Wa pa man nimo. sumangin nila. Wa pa man nimo ko tubag ang siya. rason nimo nganong dugay ka ni tubag. Balik-balik ka ng dugay gitu bag. Lagi kay katubag yun. Di Ay, yung ka nako. tubag. Sige na, kinapakit ko sa Ulaw ka patod. sa mga rason? So, mangita nga ko sa laing ng mga taong Ulaw ka tulog sa imong rason, Brad? Ulaw ka sa imong rason? Same po, kamga po. Ha? Ulaw ka sa imong rason? Dali dig out sa manimo. Imo Di na na ulaw ka ba sa imong rason? na pod. Katubag man ko anak. Ulaw ka sa imong rason? Wala mo ko magkinahanglan anang kuan nimo kanang yes nimo kay mao man tanak ng pangutana una. Ang ako nang gipangutana karon kanang imong giingon kanang dugay nimo pagtubag. Sige. Sige na, kay time na. Sige tubag ka. Tagaan takag chance. Kasi rason nimo nganong dugay ka ni tubag nga yes. Sige na. Itubag na, imo yung balik-balik ko. Hindi ka ganan mo tubag yun sa Inquisition. Dugay pa sila. Dili man Kasi dili mo patunaw mag-pag-picture. Akong pangutana, ang akong pangutana unsay rason nimo tagay ko. Panalitan ba? Get your slipper. Panalitan ba sa imong trabaho malit ka? Oh, malit ka pangutan-on ka sa imong manager diha kung say rason nimo ngano nalit ka. Explain ka dapat. Ha, kininanawag. Ah, nangutana bitaw ko about ba na sa institution? O di ba, nangutana ko nimo about ba na sa institution? Wa jud kami og yes, dugay kayo. Nya katapos aming kag-o, nyan mingo kag yes. Di nangutana na po ko follow up kung say rason nimo ngano na dugay ka. Paklaro ana, sentido utok ba, sentido pangutana ko sa mga manager, ngano na dugay man galit man ka sa trabaho. Mingo kag yes? Actually, the same? You can go there, okay? Do not disturb people. You can go there. Just like, Brad, okay, so on. Brad, kailangan gibalik-balik mo mga Inquisition. Yan napita bangkaruta yung kadyan napita ba? Kaya na, balik-balik ka Inquisition. Di ko, wa ka interest ng mutubag. Kaya anong kabalo ka nga. Kabalo ko. Bisan pag yung tubag na ko laro, namutana lang ko nimo sa rason. Babay, sa check. Rason mo. Babay na ko. Pangutan on day ka Brad nga kining kwan. Pangutan on day ka sa imong manager nganong nalit ka ming kagyes. Aw, ug ang bulok po guro manager magbalik-balik. Ingon ko po na nga plakang guba. Oh. Magbalik-balik yun. Kung manager nimo, football ka, suspindi ka, kung di ka matubag nganong usay rason nimo, nganong nalit ka, kay mao man ay pangutana na ko ikaduha. Wa naman ko mangutana atong yes or no. Ay, nako, balik-balik ka na. Wala kang iro gud. Kasulod. Ako na explain sa imo ah. Bisan kinsa yung pangutan-on nato, bisan kinsa sa akong pangutana. Nangutana bitaw ko sa imo about ba na sa Inquisition, wag yung kaming og no, wag yung kaming og yes. Later on, later na kaningon, dugay kaningon, ningon na kag yes. Wa na ko mangutana ana, ang ako lang paluok mo pa na kung say reason nimo nganong dugay kan tubag. So, igsuon, goodbye igsuon. Okay. So, Kahawanan pa sa debate sporte ala eh. Diretso na kay content na. Ha? So, ang imong Inquisition magibalik-balik ug imong pangutana nga nonsense na wa gid nimo gitubag to mga pangutana sa Tubag bantuan. nimo kung ako lang tubagon maputol man ko na ako'y bisita nga di mo tubag kung say rason nganong nadugay tubag. Kasi balik ano eh. So pag sa imo wala na punto sa kuan na ana. Gusto ko masayon. Oh. Kay nga naman magbuti ka na ko nga ikaw man isulod sa kuha. Okay, no, Tod, imo man lang live, di mo ko makabuhat basta kan explain na kung nganon sa pikas pamatay sila pag deny sa Waldensians ang pagtulunan na purgatory. Kadala. No need to explain, okay? Rebuildi man ang mga tawana. Ang pansa ko nga nga naman di-expose ba nila ang ang sayop sa Catholic Church. anang imong giingon Brad nana diri church history
Oh, basahon ako ha. Sulod na ko. Nagtuo ka kwan bisan pag makidebate ka sa kuha. May tungod na. Alas 10:27 akong bata patugon Ya, ako. debatiro na to ni Brad. Yan, debatiro na to ni. Next Oh, time. kami gusto ni tema ani. About institution. Puhon ha. Proibahe nga giutos sa Santo Papa nga pamatyon ang mga tao. Wahon nimo. Game ba? Ito na ko yung suon. Okay, tulog na yun.